mo ko og higtanan sa kong manok o batuganan kung sa ako ang manok ng sunoy. Goy. Okay, ha. Na. Okay. Uy. Mga kaibigan. Oh, nara akong sunoy. Tambo kay ni akong sunoy. Okay, malambot man siya. Okay. Maurat akong video mga kaibigan. Naghimo ko ani. Hinaot nga nalingaw ka mo nga tanaw. Sa ako ang gibuhat karon og makamao mo. Sige, pagbuhat po mo inyo ha, kay aron higtan sa inyo ang sunoy. Amping tibuok kalibutan mga kaibigan sa kanunay. Subscribe mo palihog, like, share, and comments.